Di mo na pwede kirara. Hiktan ka karon, ikaw na kung hiktan karon na. Unsa kay dagoy ni kirarang hiktan? Dito pawis sana na pong lahi. Sa man si Kirara oy di man daw kabalo mo plus daw. Ane, kabalo mo minus. Ayan ano sa pudaw ka nga 1 million mo. Di, ingan masabi sa kung sa kadagkong numero. Di 1 million. Sige, napa ko dagan rin. Nagtuo mo. Napa ko reserba. Sige, sige ka na. Sige ka na, sige, sugdi na. Kay nindot na. Sige, paabot lang mo ha. Kaya napa ko kuha mga props. Red front pa. Okay, na. Sugdan na nato ni. Sa man mo gidala dudong pawid, sinilas man sa bata. Milag ginang ba? Imong gikuan sinilas daw patay ka. Paminaw mong tulo ha. Mao daw ni siya, example, sapa daw ni siya, sapa. Yung sapa padulong dre. Kani siya, bangka. Kini siyang dako na bato, buaya daw ni. Kani siyang gamay, manok. Ano? Kani siyang gamay, kayo, mais. Ano yung sistema ani dre? Isa ra ang operator. Itabok niyo mo dre sa pika sa tabok sa sapa na walay makaon. Like for example, priyanang ko ano, isakay na ko ang buaya sa bangka. Tabok na ko dre. So ato pa, ubyaan mo siya. Ang manok, kauno ng mais. Kauno ng mais. Kailangan matabok mo siya dito na walay makaon. Like for Kato pa. example. Palitan itabok na ko ning kuan sa ni siya manok. Oh, Pag matabok na ko ni siya, magpabiling dire, buaya o mais. dili ni siya mukaon. Dili. Dili na siya mukag-mais. Sa to pa, kailangan matabok na ko siya nga, way makaon dire. Oh, way makaon. Pwede duha itabok. Dili, pwede. Isa ra gyud ang makasakay sa bangka. Sige. Nakasabot mong tulo? Kasabot oy. Kadali ra ana, gibalaan man si Dudong Pawik sa tuang. Gani. Akay una. Sige daw Maria be, pasikate daw ko be. Awa ninyo ha, ikaw Dudong Pawik. Watch and learn. Kung saan ako ni pagpatabok mo way makaon. Sige ha. Sa ato pa si buayag sa mais, dili ni mo kaon si buayag mais. Si manok ang akong una itabok Dudong Pawik. Ngey. Ibutang ko na si manok. Mubalik si bangka. Si manok na no. Sunod mong kaon. Akong dalon si mais. Nagpabilin si buaya. Oh, wala na makaon si buaya. Ngeng, gibutang na ko si mais. Nibalik ko daare. Unya mo kaon man ang manok ug mais. Oh, kaniron Maria. Kay biyaan man nimo kay naa ka diri sa pikas. Oh. Kini mais kauno ni sa manok. Oh, sao na nimo ron? Ha? Ibalik na ko ning mais. Oh, ibalik na ko direkta mo ang mais. Oh, di alang na ang manok. Di alang na siya. O na, pagkatapos. Oh, isulod na ko ang buhaya. Oh, itabok na kong buhaya. Ipalayo dyan ako ning buhaya. Naman mabalik na pong tabok. Oh, saon man ang imuruan ka bawik. Dili na gina pwede Maria. Bisin pag ilagyo mo siya kay gibiyaan naman nimo. Kanin buaya kay gutom man kauno jud na ang manok, di ba? Kaon lagi gapon. Oh, sige din. Ang kuha na lang akong iuna og tabok. Ang mais na lang. Oh. Oh, nya gibiyaan na po nimo ang manok ug buaya. Kauno na pod. Wag yapon ta. Oh, sige, kamo na ko no. Bitaw no. Di ako Maria, be. Balaan ni mo, oy, anak. Sige daw, be. Sige daw, be. Sige daw clear be, nakay premyo sa kuwaw. Matabok na nimo na way makaon. Anion, oh. Sige.